What's up mga amigog miga? So weekend man karon, so naglitsong bili mi sa kong kuya. So amo ni gitimplahan na niya. So siya nagtirada na karon si Kuya Janjan ang utol kong hublom. So mga mga ingredients na tanglad, so carrot, so daon sa laurel, paminta, so sa sibuyas, ayun sibuyas ba o kuan. Nay kuan, ahos ba ahos gud na gud lugar. So no, sibuyas dahon ba, na Bisayang luto tirada ba. Sigbutan niya kuan na siya. Ano yung sili at salapula. So ana na siya mga tirada. So lamig na tila. So budburan itong asin. So ana pagbutang sikreto ba asin. So butan na po na itong magic sarap. So mga sikretong timplada magic sarap. So mga na ang kinahanglan sa OFW sa abroad. So mga na sa dra. So butan sa nato kuan bitsin. So ana ra para maglami yung lasa ba. So naana na siya para malasa po inyong paghigumas yung mga uya ba. Ana na mga tirada. So ana gitugtuhog na bay. So ana gituhog na mga amigo-miga sa para higpit ba. Kumbaga higpit inyong pag-uban sa imong partner ba. Ana na mga diskarte lugar. So ana so gituhog na. So kuya lang kay gigamit og pang tusok dira. Ang gamit niya sa akong igsuon ang hangir kay wa na pa itusok hangir sa kay. So ana lugar na gituyok na pula-pula na kayo. So magtuhurot na po itong bahaw ng mga amigo-miga. So kung wala pa mo nakapalo na dira. So comment dayon mo para unsay mga kuan ba, ganahan po ta ba para magana ta mag-upload ba. So nipuloy ta lugar gikapoy og ko igsuon. Gikapoy sig TikTok. So ako na pa nagTikTok lugar kay kuan na gikapoy ang tudlo. Puputing lamian ng amigo-miga. Oy, so makita nyo pula-pula na kayo. So ana ng mga tirada sa Bisaya ba, Bisaya magluto ba. So namin sa backyard na tuyok ba no. So may naming lugar sa Alin kay makaluto ka sa backyard. So mga mga tirada dira. So ara na puti ng pulaw. So ara na. Pula na kayo. Dara lang mga amigog miga. Hurot na po ng bahaw amigog mga miga. So kana magtlaway jud mo karon. So dara na gihiwa-hiwa na namo. Araw gihiwa yung sigso na ito ara na. So kung wa pa ka palo na dira. So maragdahan salamat sa pagtanaw sa video ha. So ayo mo dira. God bless yung tanan og unta malamian mo sa kung luto namo. Okay, God bless. Babu, love you.